The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 12:9-10. Let love be without hypocrisy. Abhor what is evil, cling to what is good. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preference to one another. Proverbs 25:11 and 15. A word fitly spoken is like apples of gold in settings of silver. By long forbearance a ruler is persuaded, and a gentle tongue breaks a bone. 1 Corinthians 13:1-3. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy, and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Psalm 147:5. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. Matthew 5:46-48. For if you love those who love you, what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet your brethren only, what do you do more than others? Do not even the tax collectors do so? Therefore you shall be perfect, just as your Father in heaven is perfect. 1 Peter 3:8-11. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another. Love as brothers, be tender-hearted, be courteous, not returning evil for evil, or reviling for reviling, but on the contrary blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil, and his lips from speaking deceit. Let him turn away from evil and do good. Let him seek peace and pursue it. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong naandan nga tulumanon sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong tulumanon as a routine, gikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan natong mga salang nahimo nining adlaw. Kay kung dili nato isugid kining maong mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa aron kita mahibalik sa atong pagkigabitay sa Dios o nga kita mapundaan sa Espiritu Santo, let us use the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us
from all unrighteousness. Now, alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan. Ang imong giatubang, dili ang imong pagsugid, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo ni Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning among naandan nga dapit aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo pa kami gipabuhi nini among lawas, askil pa kami og napay kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya og sa imong grasya. Dili kami takos. We don't even deserve to be alive apan gumikan sa imong plano nga nagalihok pa nga ni kanamo mao nga imo kami gidala dinhi karon. Salamat sa imong grasya ining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o ngatong mga suki na nga nagasunod nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, apil ang atong mga igsuon diha ni Kristo. Fellow believers, welcome kaninyong tanan. Niya pag kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Great Power Experiment. Now, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Okay? So, are you ready? Unas tanan. Kita nga mga Kristohanon manduan nga kita patubuon sa atong kalag pinagis pag kini atong gibuhat pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Now, ang Dios nagasangkap kanato sa atong tukma gayod ka pastor magtutudlo. All believers have been provided by God in eternity past, made available to us nato tagsa-tagsa sa diha nga gibilin kining maong gahom. Gibilin ni Ginoong Jesucristo sa diha nga iyang gibuhian iyang espiritu didto sa cross. Inundong ka, giandaman na kita sa atong kasangkapan nga espirituhanon, spiritual assets. Apil na ang atong pastor magtutudlo, tukma, the right pastor teacher, available na kini niining atong panahon sa simbahan. Gawas pa niya na ang 10 problem solving devices, ang faith rest drill, o uban pa ang grace apparatus for perception, o uban pa. Now, during the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, mao sa iyang gigamit kining maong mga gahom nga espirituhanon. Mao to nga mao ay nagaganoy kaniya, enabled him to be a winner. Now, karon, it is the Holy Spirit who empowers us. Karon, nawa na si Ginoong Jesucristo kay tuwa na mamisaka sa langit, nagalingkod naman siya sa tuong kamot sa amahan. This power
which has been given by God the Father, ang Holy Spirit mao'y naga-empower, nagahatag kanato nining maong gahom. Now, of course, there's Colossus 1:16 ug 17 nagaingon kini nga, for by Him all things were created. Kining Him din himo sa Ginoong Kristo. For by Him all things were created, including magnetism. Apil na. Including gravity. Apil na niya na. Kinsa may nagatukod ni o kanang create ni ning tanan. Kinsa man. Of course, si Ginoong Kristo. Kay siya man ang nagadumala sa kasaysayan. Siya ang nagakontrol sa kasaysayan. He continues to hold the universe and everything in it. Iya kining gigunitan. Sa pagkakaroon si Ginoong Kristo may nagagunit niini. O si Ginoong Kristo is before all things, He existed eternally. It is His deity, ang iyang pagka-Diyos, who exists eternally. So, si Ginoong Kristo nagagunit sa iyang pagka-labang makagagahom. Ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Amahan is available kanatong mga magtotoo related to our portfolio of invisible assets. Kaning portfolio of invisible assets, all our needs, ang tanan natong mga gikinahanglan sa atong pagkinabuhing espirituhanon. Ang Diyos mo ay sangkap kanato all our needs throughout our entire life. Ayaw niya kalimti. So, all our needs are in the portfolio of invisible assets. It was God the Father's omnipotence which provides all our needs in life. Hinumdumi katong escrow blessings. Okay? Kaya ang Diyos already set all of this in eternity past. Kanadto pang wapang tanan. And just ready to be given nganhi kanato by the time nga makatuman na kita sa tanang mga requirements sa protocol sa Diyos. Now, sa diha nga kita makakabot niya ng ang spiritual adulthood and become qualified, na natay katakos sa pagdawat sa mga panalangin, ang Diyos mohatag niini kanato. Thus, anha siya makahimaya siyang kaugalingon. That's maximum glorification. All of those spiritual assets, ang tanan, nga atong gidawat. Kaning tanan nga mga kasangkapang espirituhanon we took up cannot be revoked anymore. Dili na. Di na mabakwi. Di na mabakwi. Sakto ba na Visayan? Cannot be revoked. Di na mabakwi because it's all yours to have. Imuha na. Kasabot ka. Now, of course, pag ingon akong imuha na, atuan na. Ingon nga mga magtotoo. We own already those ang atong dawat ang mga spirituanon nga assets, spiritual assets. Again, doon ay tulo ka kategorya sa tawag natong portfolio of invisible assets na ay number 1, primary, number 2, secondary, number 3, third assets, or kaning personnel assets ni spiritual gifts. So ang primary mo atong gihisgutan nga computer assets and escrow assets. Ang secondary mo ning volitional, production and deserved suffering mo ni secondary category sa portfolio invisible assets. Ug ang ikatulo, third assets, personnel assets.
ang mga espirituhanong mga gasa. Now, hinumdumi katong tulo ka R nga itong take up. Reception, retention, unsay katulo, recall. So, I hope hindi na nimo magkalimtan. So, ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Amahan, kanang mauni nakapabuhi nato. That makes us alive right now. Ang pagkalabawng makagahom sa Diyos nga Amahan. O ang pagkalabawng makagahom sa Diyos nga Anak, maoy nag-create, nag-maintain, nagapadayon, nagapalahutay sa atong kinabuhi. Kay He holds it. Siya man ang nagagunit lagi. Gigunitan ni atong kinabuhi. Oy. Kinuptan ba? Now, of course, Colossians 1:16-17 sa ako nang kutlo kaganiha, everything comes from the Lord Jesus Christ. And He is the one who perpetuates and controls it. Now, that is why people panic. They are frightened because of the fear of the unknown. Kasabot makasa akong giingon nimo nga naa sila'y pagkahadlok. Mubati sila kahadlok tungod sa wa nila mahibaw Of course, mao bitaw na kung ikaw nahinumdum ba ka nitong akong ihimplong gihatag nimo nga pariyara ni sa mga estudyante pa kita sa high school ba o kolehiyo, hinumdum ka ba nga kung hatagan ta og pasulit o examination sa atong mga magtutudlo. Ato bang mga maestro o maestra niya mo ingon dayon og get one whole sheet of paper kay hatagan tagpasulit. Ang pangutana, kung dili ka andam, you have not studied your lesson, unsa may mong bation? Kung may ingon na nga itong maestra nga, get one whole sheet of paper. Diba, naa kay kahadlok, mubati ka kahadlok. Nga nung manadlok ka man, kaya magkakaibaw sa unsa posibleng mga tubag sa mga pangutana niya sa kanang pasulit. So, there is fear of the unknown na kay kahadlok sa wani mo mahibaw nagkaroon kung nagtuon ka pa, nagdupot ka ba, you burn your candle, nagiingon nila, sa overtime, yung kas pagtuon sa imong leksyon, then, wag kay kahadlok, kay ready ka man, andam ka man sa mga tubang, kasabot ka. So, na ang akong gihatag ni mo ihimplo, nga ang mga tao mas kanang mubati silang pagkatarantar kahadlok tungod kay wa sila mahibaw. You see, there is that fear of the unknown. Mga nga daghang mga tao bagang doot sa katawhan karong panahon maghisgot na tagkamatayon, mudayon na sila, ayaw na isuti, mahadlok tanak. Isi mo ingon na dayon mo, badlong na nimo. Nga naman, they have that fear of the unknown. Wa sila mahibaw sa kamatuoran nga beyond this life. Luyonin ang kinabuhiya, ang kamatayon man. So, wa man sila kahibaw unsay dangatan nila ini kamatay. Namo na, fear of the unknown is the cause of man's fear in life. Kasabot ka? Ang ilang pagkahadlok sa wa nila may bawi, mo na hinungdan sa unsa kahadlok sa tao sa iyang kinabuhi. That is why knowledge is very, very important.
knowledge of the truth. Knowledge, vitamin K. So, that's the only antidote to get rid of that fear of the unknown. Mora na itambal. Tun-i ang kamatuoran mo nang itong gibuhat din adlaw-adlaw magtuon tas kamatuoran. Magtuon ta sa unsay tinuod. Kaya kinatong itunan ang kamatuoran man, gikan man sa Dios. Wa may pagpamakak ang Dios. Puros man kanang tinuod, matuod. Kini atong gipangtun-an gikan magyud sa hunahuna sa Dios. This is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Hunahuna sa Dios. Unsa gisulti sa Dios sa Isaiah 55:8 and 9, kanunay natong gikutlo kini. Unsa gisulti sa Dios? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, labaw tanan ang huna-huna sa Dios. Kung mao kini ang atong gitun-an. So, the antidote to get rid of the fear of the unknown is the truth. Kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Now, ang pagka-omnipotente ni Ginoong Jesucristo, ang Diyos nga anak, nagagarantiya guarantees the function of the so-called scientific laws, which are really the demonstration sa pagka-omnipotente o sa matinumanon sa atong Ginoong Jesucristo. Now, mangutan na katingali, why does the sun rise and set? Ngano man? Ngano mang musubang man o musaw? It's because of our Lord Jesus Christ omnipotence. Sabtagina. God, the Holy Spirit's omnipotence, mao ang nagahatag og gahom kanatong mga magtutuo sa pagkinabuhi, sa espirituhanong pagkinabuhi, inside sa protocol nga plano sa Dios. Kung sa ito'y buot sa protocol, it is the right thing done in the right way. So I hope di na mo makalimtan, ha? This is supposed to be inculcated in our mind. Now, ang espirituhanong gahom sa Dios, God the Son's spiritual power, is part of the invisible assets. Okay? Now, hinumduman nato nga, it is God the Holy Spirit who takes a believer ngadto sa sulod sa operational divine sphere and in union with our Lord Jesus Christ. And he experiences God's power. Hinumdumi ang matag tao nga motuo kang Ginoong Jesucristo, mapasaylo sa iyang mga sala. He is considered sinless. Inigpasaylo gyud, inigdawat ni mong Ginoong Jesucristo, pasayloon kasi mong mga sala. So, you are considered sinless. Just imagine. Naunahan na. Now, diha sa John 7:37 to 39, unsa gisulti diha. Our Lord Jesus Christ cried out, "If anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water." Now, hinumdumi that as believers in the Lord Jesus Christ, kita, we are now considered mga anak sa Diyos. So we have that tremendous and awesome invisible assets nga nagalakip na sa gahom sa Diyos. Pinaagi
sa enabling power of God the Holy Spirit. Ang Diyos na nagamando ka nato, mga magtutuo, to grow up spiritually, 2 Peter 3:18. Ayaw nagyud na kalimti. Mao ni tugon, mando, pahimangno, pasidaan, kabubuton, huna-huna, tuyo, plano sa Dios. Ang iyang mando nga kita patubuon spiritually. Si Ginoong Jesucristo miingon, let him who is thirsty come to me. Kung ikaw giuhaw, ari ka nako. That means he is inviting anyone who is thirsty so he can experience salvation. Manibot pasabot. Kaya binimo, ang kaluwasan maangkon lamang pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo mora. Ayaw na gyud na in town kalimti. Only by faith alone in Christ alone. So, diya sa Juan 37 to 39 sa gisulti, Christ said, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Haina? Okay. Naana diha sa pulong sa Dios, ayaw na gyud nagkalimti. Ayaw na kalimti. John 7:37 to 39. Itong iusab na aron di na gyud nimo magkalimtan. So, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Mao kining living water diha, mao kini ang gahom sa Espiritu Santo, which can only occur diha sa sulod sa atong operational divine dynasphere. Okay? Now, ang Episo 3:16 pod, naghisgot kini og bahin sa inner man. Sulod nun nga atong pagkatao or inner being. Sa imong pagkaikaw, spiritual nga bahin kini, depict spiritual processes. This is the spiritual life. Principle, kitang mga magtutuo, makasinati lamang sa gahom sa Dios kining spiritual things sulod sa atong operational divine dynasphere and in nowhere else. Wala nagyulaing dapit nga atong masinati gini diha ra gyud sa sulod sa atong operational divine dynasphere, otherwise called the protocol plan of God. Unsa pa? God's power system. Unsa? The Christian way of life. Natanan. Kini mao ni mga synonym. Kini maong dapit nga ipapuyo nato sa Dios. So therefore, a believer who is outside, naigawas niya ng operational divine dynasphere, will never experience God's power. Dili. Ikasubo ko sa pagingon nini. Dili gyud masinati sa magtutuo kining gahom sa Dios. And besides, everything that's outside ni ining operational divine dynasphere is cosmic. Gamitan na ng pulong nga cosmic kay mao na ang description sa lugar nga nahigawas ka sa operational divine dynasphere. Cosmic. Ang tanan outside of the divine dynasphere is cosmic. Now, of course, kining cosmic gikan man na sa root word nga cosmos diabolicos, the devil's world. So katong tanan dito sa gawas, the devil's world, the devil's mga gahom. Now, buot kabanggamhan sa mga iyahan ni Satanas. You see,
o ni kinapaitan. Now, diha sa sulod sa atong operational divine sphere, ang kinabuhis magtotoo diha mahimo nga makahuluganon, meaningful, apan outside of it, it is meaningless. Di man ina. Kung tugas gawas, tugas cosmic, nga dapit, it's meaningless ang imong kinabuhi. You're just wasting your time. But apan, kung tuwa ka sa sud sa operational divine sphere, you are purchasing the time. Imong gilukat, imong gipalit ang panahon. You are not wasting your time, but you are making your time meaningful. Now, kining dapit nga may gahom, area of power, the feeling of the Holy Spirit, this is tantamount to the residence, function, and momentum sod sa operational divine sphere. So, mao na nga patun-on ta sa pulong sa Dios, precept upon precept, line upon line. Mao ni atong ginabuhat. This is a study to learn God's power and acquire it in our life. Ingon nga mga magtotoo. Buot ka pagahom? Do you want power? Then, puyo dito sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, God's power system. So, okay, inumdumi katong tulo usab ka matang sa sanctification. Now, mutukbil ang tagamay mitungod ni sanctification. Unsay pasabot sa pulong sanctification? Pagbinalaan. Okay? Yan itong higayon nga itong idawat sa Ginoong Kristo, nabalaan ta positionally. Position sa atong kaimtang na sanctified ta. Kaya gipapas naman ang atong mga salan. We have been forgiven of our sins. At that moment, we made the most important decision to believe in Christ. Diya. We were positionally sanctified. Mao na nag-una. Ikaduha, sa ato ng pagkinabuhing Kristohanon, spirituhanon, adlaw-adlaw, spiritual experience, mao na ang experiential sanctification. Tungod kay atong mga experience, atong kasinatian sa kinabuhi. O niyang mahumani nga atong kinabuhi need His kalibutan when our life is over. Either kuhaunta sa Diyos, physical death, or the rapture, whichever comes first. And then, ato na ta sa eternidad. That is the ultimate sanctification. So, sabta ayaw na ni Kalimte. 3 kinds of sanctification. Positional, atong panahon nga atong gidawat si Kristo. Ikaduha, experiential. Sa ato na experience sa kinabuhi. Ingon nga mga magtotoo. Experiential sanctification. Ang ikatulo, sa ato ng pag-uban sa Diyos dito sa eternidad. That is the ultimate sanctification. So, kitang mga magtotoo are no longer citizens of this world. We are citizens of heaven. We are already elected. Now, ana ni mo mabasa kinis Pilipos 3:20. Nakita mga tagalangit na. We have been elected. At the moment of salvation, we have been elected. Now, imong kahimtang as a believer is fixed and secure. Di man nina, ang imong kahimtang as a believer nga luwas is fixed. Gipahilunan na and secure. O unsa may binsayag secure? Siguro, ino na lang nato. Now, on the other hand, predestination is your union with Christ forever.
Mao na predestination. Now, ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Espiritu Santo is available to us now. Karon. Atong magamit na ni karon. Si Ginoong Jesucristo mibilin sa gahom sa Espiritu Santo nga ni kanato. The same power, samang gahom that our Lord Jesus Christ availed samtang dinhi siya niining kinabuhia sa iyang hypostatic union ug mao kadto ang nakapahimo niyang mananaog that made him a winner. So, get this. Ang tao produkto ra sa iyang desisyon. Gusto? Mao ni gitawag og volitional responsibility. We can either decide to become winners in life or losers in life. May mugod. Nakikapilian. You see? Unsa ka importante din ang atong kabuhaton. Remember, for every decision we make, it is only we who are accountable, responsible, and answerable for that decision. Ayaw na nagalimtipon. Kita rin manubag sa desisyon na itong himuon. The success or failure of a believer's spiritual life nag-aagad lamang sa iyang kabubuton. Does he consistently studying God's Word or just ignore it? Namuna, is just a product of his decision. Produkto ra gyud. Now, hinumdumi nga ang matag magtotoo should so live according to God's will, purpose, and plan. Mao man ni kabubuton sa Dios nga kita magkinabuhi sa kanang binasihan ang kabubuton, tuyo o plano sa Dios. How? Again, by growing spiritually. 2 Peter 3:18. So, divine omnipotence of the Godhead is available to all believers. Ang Diyos nga Amahan, tungod sa iyang grasya nga mga kasangkapan, the portfolio of invisible assets, all of those. And God the Son, for perpetuating our life. Pinagis pag sangkap ka natos mga logistical grace support. Unya ang God the Holy Spirit enables us to reside diya sa sulod sa operational divine sphere. Now, timani nga kitang tanang mga magtotoo sod nining panahon sa simbahan, naa kitay angay-angay nga mga pribilehiyo ug angay-angay nga mga kahigayunan, equal privileges and equal opportunities. So, tungod niini kita wa nagyutay ikapangulibas. We have no more excuse not to be a winner in life. Just imagine na tanan unyawan nimo pahimusli. God's power is available to every believer in this age. Ining panahon. God's power, great power experiment. Nagalakip usab kini sa unsa tinubdan sa gahom sa Dios nga maong Dios Espiritu Santo nga nagapuyo nganhi kanatong matag magtotoo gipuy-an sa balaang Espiritu Santo. Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit? Yes. Kini atong lawas. Templo kini sa Espiritu Santo. Busa ayaw unsa mantsahe mo na ayaw na dauta. Nagkaroong panahon na isig bantay man ta sa atong lawas. Daghan ang uban wana ilan na lang giunsa. Giusik-usikan, gihugaw-hugawan ang ilang lawas. Na your body is the temple of the Holy Spirit. But let us remember,
nga ang pagpuno sa Espiritu Santo is one thing, ang pagpuyo sa Espiritu Santo is another thing. Sabot ka? So, infilling is different from indwelling. Ayaw na nagsaypa. Ayaw na naglibugay mong kaugalingon. Indwelling is pagpuno. Pagpuyo sa Espiritu Santo, Santong lawas. Mo ni indwelling. Apan ang infilling or filling of the Holy Spirit, pagpuno. They are two different things. Now, diya sa Juan 14:23 o segundo Juan 9, nag-isot ka na that God the Father lives in us. Nagapuyo sa, of course, in fact, ang Godhead, maura niya ang panahon sa simbahan, nga ang matag magtotoo gipuy-an sa tulo kasakop sa Balang Trinidad. Questions. What is God the Father's purpose in indwelling us? Unsaman? Unsay tuyo nga gipuy-an ta sa Dios nga Amahan? Tubag, unas tanan, it is related to the glorification of the protocol plan of God for the church age. Second, it is a guarantee of His personal ministry to us as believers, both in time and in eternal future. You see? Ikatulo, it is part of the mystery age doctrines. So, karon, unsa man pod ang tuyo nga gipuy-an man ta sa anak sa Dios. What is God the Son's purpose in indwelling us? Well, ang tubag nini, una, to be a sign and a badge of our royalty, royal family of God. Second, a guarantee of life eternal. Third, He holds all the escrow blessings. Now, unsa man puyo sa pagpuyo sa atong lawas sa Diyos nga Espiritu Santo. What is God Holy Spirit's purpose in indwelling us? Tubag, a guarantee that we are going to receive all the things, tanang mga butang, nga giandam sa Diyos alang kanato dito sa eternidad. Romans 8:11, 1 Corinthians 6:19-20, 2 Corinthians 6:16. So, mo na akong itubag ni mo, may tungod din nga nung ipuyan kita sa tulo kasakop sa Balang Trinidad. However, there are times nga di man ikalikayan kaya naman ta sa itong lawas nga. There are times that we become depressed, frustrated, you see. Dili ni excuse. This is not an excuse because the Lord Jesus Christ is the one who motivates us to move onward as good soldiers of Christ. Plus, God the Father's and God the Holy Spirit's presence and power. So what ay ikapangulipas, what ay excuse? You see? It is our spiritual life that motivates us to be alive, to be energetic, to be enlivened. The Lord Jesus Christ indwelling us sa iyang pagpuyo sa atong lawas is the greatest of all relationships. Mauni kina kanang ang labing mainungdanon sa tanan. The greatest. It is not the things around us that motivate us, but ang Diyos nun nga gahom ni Ginoong Jesucristo. Mo kanay nagadasig ka na to. We say our body is a temple of the Holy Spirit. We don't say we are a temple of God
God the Father or God the Son. Nga naman. Tungod kay it is the Holy Spirit nga mooy nagasangkap o puloy-anan ni Ginoong Kristo as the Shekinah glory, and who provides a guarantee of two categories of Christian modus operandi. Dua kategorya. Ang una, feeling of the Holy Spirit tantamount to the Holy Spirit controlling our soul. Ikadua, walking by means of the Spirit. Ang walking din is panagawi. Galatians 5:16. Now, ang pagpuyo sa Espiritu Santo nagagarantiya nga wa nagyoy demonyo nga maka ilog sa pagpuyo sa atong lawas. No more. So, akong balikon, the Holy Spirit's indwelling guarantees that no demons, mga demonyo, can indwell a believer's body anymore. Wala na. Wala na sila luna. Let us remember that the great power experiment has been left to us. Gibilin nga ni kanatong nga magtutuo, pinaagi sa hypostatic union sa atong Ginoong Jesucristo. Kining maong gahom has been divided into three categories: God the Father's omnipotence, God the Son's omnipotence, and God the Holy Spirit's omnipotence. Now, what's the difference between the infilling and indwelling of the Holy Spirit? Ako nang usap pangutana aron malabas gyud kanunay diha sa imong panumduman. What is the difference? Unsa may diferensya tali sa pagpuyo o pagpuno sa Espiritu Santo? Now, paminaw. Infilling is the status quo of a believer who resides in the divine sphere. Apan kini is temporary. Now, ang indwelling is what is going to happen once you believe in Jesus Christ. Permanent. Kasabot ka? So, ang infilling, mo ni status quo sa magtotoo nga nagapuyo diha sa operational divine sphere. Apan temporary kini kay nga naman sa panahon nga makasala ta, out we go. So, unsa may solusyon? Number 1, problem-solving device, rebound, pagsugid. Mao na ang solusyon aron makabalik ta. Now, indwelling, pagpuyo, is what is going to happen sa dihang ang usa ka tawo motuo kang Jesucristo. Permanente na kana, dayo na kana. Now, ang infilling is synonymous to the control of the Holy Spirit. This is an experience kasi natian kini in our everyday life. Sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang indwelling is not an experience, not progressive, and it cannot be improved. Kay kini mahitabo man lang once and for all. Sabta gina. Diha pagtuog yung tao ni Ginoong Kristo ngayong manluwas, puy-an dayon siya sa Espiritu Santo ug di na matangtang. Pangutana, ngano man nga ang infilling mahitabo man in every believer's soul. Why? Well, the issue of the old sin nature is in your soul. Ingon nga ang Espiritu Santo nga issue anaapod sa imong kalag. So, it all depends, nagaagad lamang on the real issue nga mao ang atong kabubuton. Kasabot ka? It all depends on the real issue which is in our volition. So, that
If there are problems in our life, na gani mga suliran nga moabot sa kinabuhi, atong susihon ang atong kalagdayon. Ask yourself, pangutana sa mong kaugalingon, what part of my volition did I use? Positive or negative pole? Sa may akong gigamit. Uy, negatibo mali akong nagamit. So, if you are negative to the Holy Spirit's control, then you are quenching imong gipaong. You are quenching the Holy Spirit. You see? Mone ang kanang may tabo nga sa diha nga mugamit kas negatibong bahin sa imong gumuton mo yung kaadi ko. Now, you are quenching the Holy Spirit. Apan kung ikaw positibo, mayong ka ko, padayon ko. So, adto kadayon sulod sa operational divine sphere. Now, listening to the teaching of doctrine, wa gyoy hinungdan o kini in vain if you are not inside the divine sphere. Kung wa ka sa sulod sa imong operational divine sphere, wa hinungdan, wa kapuslanan, you see, ang imong pagtuon-tuon kuno sa mga doktrina. They would be useless and in vain. Mahinungdan, there is a need to follow the proper procedure, protocol na po. By first of all, rebounding. That's the first problem-solving device. Numdum ka? Mauni na kuna. Remember that the Holy Spirit will never get out of your body anymore, ha? Di na siya mugawas after you have believed in Jesus Christ as Savior. Human gyud sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Anha na mo puyo ang Espiritu Santo permanently diya sa imong lawas. Wa nay sala can drive away the Holy Spirit from your body. Wala na. Mahinungdan nga try to ponder on what God has done to your life after you became a believer. Nauna na. What awesome experience unsa kanindot. You see, pan subo palandungon nga daghan sa tumangigsoong magtutuong wa lang gyud makaamgo nini. Ngano mga waon sila kaamgo? Wa man lalagi sila gana. Way kainit. Way kanang gugma. So, mayon dayog wa ko'y panahon na. Mao na. Nga sila alam magbahin ini atong ibang tunan. Kini lamang kini nga atong uluhan nga great power experiment. Gihatagan ba dinig kanang gibugaton o impasiyas mga kasimbahanan. Wa. You see, mao nang unsa ka bulahan nato nga nagpahimulos nini. Grasya kining sangkap sa Dios kanato. Ato ning ipadayon ugma din nilang una kita hunong una karong adlaw og ato ipadayon eh. So kaninyo gidasig gyapon kamo sa pagsunod sa sumpay o pagpadayon ining atong tun-anan nga mahinungdanon kayo sa atong kinabuhing Kristohanon. Magampo ta. Amahan namong Dios, pasalamat kami kanimo nining laing higayon nga among gipahimuslan. Pagtuon sa imong balaang pulong, dugang pagyod nga mga kamatuoran. Salamat sa imong pagsangkap kanamo nining tanan. Pagpatinaw kanamo bahin sa kamayungdanon. Ini mga butang nga among gitunan bahin sa pagbuno o pagpuyo sa tulo ka sakop sa balaang Trinidad, with the emphasis on God the Holy Spirit's indwelling and infilling. Salamat niini. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa pag kuy-kuy pagyod sa mga laom nga mga kahulugan niini mga butanga gikan sa imo una.
Salamat nini among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.